Hi guys, madung gabi na tang tanan. So karong gabi na guys, di ako sa family house. Di na dakag ngisi na. Wa nagsakit sa kalawasan be. Esa mi mo gibati. Ha? Sa mi gibati nga nauli ko gabi na surprise ka. Kay abi nimo og di ko muli. Anja. Ha? Anja. Diha ko. Oh, di ba? Ilabarag ang okay pag uli na gabi gauwan. Igo ra jud ko naka uli. Gi-cancel na ag sunod nga biyahe. Igo ra jud ko nakasakay alas 6. Pero labarag ang uli. Lain na nagang bukis. Tahigda, gikam ko merkado kay palit kog isda sa buwan ba. Kilaw ko gamay. Pila ka adlaw ako'y vlog kay aliwares dito Cebu kay na nagtrabaho. Ang kamot ko guys, nice. Ako rin nagkanda ni. Ug magpahinlo ka sa salon, mahal bayad ja. Dali ra nga pangtang. Nato pa ikaw rin maghinlo-hinlo wa pay tag-jis ra cute. Lugay pa mawa. Dagkan ko nga ni na. Kapit nag-birthday nanay. Diyan, naluoy man ko. Kuwang nanay buhok kay tiguwang na magsamot. Buwang ko kumain. Antang ipakulot kay ingon si Jag. Ganahan ko si Jag. Pakulot o balik kay aron. Di natag-as tanawon ba. Si tatay ang tinaan. Pagwapahan pa nanay kay tagsaram na tabos sa katuig birthday. Pagwapahan. Naghamar promo. Lakaw tama. Lakaw like panahon. Way lami mag-fireworks oy. Kawagan na. Imbis kay opening ronda rin sa among munisipyo ba guys. Lights. Wa may lami kay wa mo kunoy fireworks. Maurang tarim kadag bibo. Iyon, opening. Opening lagi pero way fireworks. Fireworks ang ganahan kay video ko wa may fireworks. Paano mga series. Kasi opening. Wa lagi fireworks. Kami. Mungipon yo kang katiman be. Para Diyos Hindi na. mo. Labad ang hinagtag. Ka naglamok be, wala tay kuan be. Wala tay kinang nay electric pan. Baw. Ada gang electric pan bro. Baw mali. Pag nilkatin, Baw lang. grabing tagasag kukunin mo stiil, lapay kamatan. Buntingan na lang tudlo. Minghoy, way bonus, kay 13 month. Nay mo pagwapas ang buhok ba? Sayangan man ko. Pero lain pag di na ito ano. Pariban ba kay nakuloray ko? Mungil, ada magang buhok na wala nag... Ikog si ring. Sama ko bangs. Kanik-kanik sing buhok di na ilabtan. Yay kuan. Ako gali kulot man ko nagmahay ko nagpariban ko. Kay ug mutuig-tuig na mo kuan mo balik mo nag kuan na parang ilara na. Ilan na tanawon. Anja be. Ug bubalik na ko pohon be di magilak-kilak ra pud ka. Ha? Tiguang na, 8 na. Ipalitan na ng bibibra kay amuko na. Hindi. Kilak-kilak pa di ay. Si nanay may nagluto sa bawang isda. Lain day kuan kilawog di presko. Nukos.
Sige, panaguho kang tiyan. Ano yung susi, be? Bao. Ato sa silong ka. Lamisa. Ato ara day dito siguro to. Inom ko. Bugnaw lagi na. Ara ito ng buhok ko. Amasag. Namarag bitaw. Umariban ko. Paldo. Papan ako. Di lagi. O pag ka nang himasa biha, o ka naligo parang adlaw ah. Pali, ipatugwang ko nimo. Ingan ko tog una sa enigmata maligo. As ko, tanong ko na makabata. Ano naman yung tiyan yung magpanaguo? Ito man maapri. Sa wapahas nanay. Kailangan inatanawag ng buhok. Niwang, makaniwang, makatiguang og samot. Sus parte ninyo be, 19. Palit pa butag sa nina nimo. Hindi na akong palit sandal be. Uy, na kay bagong sandal. Ano pong kay sandal? Kaya ako hindi masuso. Ah! Mag-shoutout ka? Yeah. Oh, mali. Salamat. Mat ka diya. Ay. Ayan na! Kasla na sa tiali sana all. Karong 26 pohon. Namuan ko nabay red carpet kay Looy. Sana. Kay wa kuno si Jay red carpet, wa kuno pud si Jay buki. Buki para sa flower girl o bridesmaid o ija. Daghan pa ko'y kwarta, sponsor ko. Malagi pod. Maloy pati ali kay pagtabang na na. Bantay daring badlangan di patuo ko no. Sipat pa. Dakag ngisi og bijaan. Mao ka. Adto mong papapangado be ni ka 15 be. Ipalit nimo og changing gift og i-played sa Christmas party. Ingna ha. Ko daw. Ikaw ra, di mi amigo, ngilngig. Lampin. Uy. Og manguyab si mama be, sagot ka. Ni. Kay di manggapong kapasagdang mama. No. Ko. Alisid po. Lakaw naman yapon ako no. Tama. Di lagi kay uwan. Ah. Ugma na kay mo kontak sa nina. Lakaw na be. Lakaw na kay ro mag-ilis. Ano, mag-iis mo? Ano man di ka mag-ilis nga 24 hours na mo sa nina. Jacket may ko kay tugnaw. Dani pipikas o labad. Bughat ba ni hani ba di masabot. Maglabad kay way kwarta. Way bonus. Bono ag giabot. Garabi. Guban ron paldo na kadawat 13 month, sweldo 13 month. Kita dani. Minghoy. Ako kwartaan ko di ko laog pagkatawa jud. Wa man. Lakaw na bog init pag sabaw liksian pag minaw. Pa. Manghimasa kadaan lakaw. Pa. Ay kay. Di pa ningat up sa karang tugnawag, grabe mo kabi. Ano pa yung nasa ano ko yun? Nga, sus, adog tapad na, di ka manghimasa. Bawa kang himisong.
Lakaw na pag di pa ka magkaon kay nakaibaw ko nabusog ka french fries pag himasa. Yan na ko sildo shoot ba? Sige na be, kaano ta bye-bye na. Bye guys. Daghang salamat sa pagtan-aw. Bye-bye. Bye guys. God bless amping tang tanan.